Maayong hapon sa tanan. Once again, welcome sa atong channel, ang Maestrong Bisaya. Kung bago pa ka sa atong channel, unya gusto nimo makat-on og mga lesson sa Mathematics 6, subscribe sa atong channel, i-click ang notification bell, then i-select ang all para mas updated ka sa tanan nga video nga atong i-upload. Okay? So for this video, ang ato ang studihan is how to divide fractions using block modeling. So, meaning to say, dili na ta mag-solve. Kung dili, igamitan na to siya visualization. Alright? Let's start. Una ta mo ito sa ato ang mga examples. I-refresh na nato. Unya, i-differentiate. Kung unsay kalahian sa multiplication of fraction dito sa division of fraction. Kaya inomduman na kung natay 3/5 over 12 times 12 over 5, ang pasabot na ay 3 over 5 groups of 12 over 5. Both pasabot nga sa fraction nga 12 over 5, dunay grupo ana diha nga 3 over 5. So kung i-express nato na siya in question form, ang question maingon, what is 3/5 of 12/5? Okay? Ano? Now, dito sa division, kung naatay 12 over 5 divided by 3 over 5, ang buot pasabot ana, how many 3 over 5 are there in 12 over 5? Meaning, sa 12 over 5 nga fraction, pila ka buok 3 over 5. Ug mao na ang atong buhaton karon. Okay? So let's start. Example number 1. Pananglitan 3/4 divided by 1/4. Again, ang atong objective ani pangitaon nato kung pila ka buok 1/4 sa 3/4. Sa 3/4 nga fraction, technically, wata kay wagi na siya kabot og isa ka whole. But then, para makita nato ang 3/4, i-illustrate nato na as one whole nga gi-divide into 4 equal part. Each of the part is equivalent to 1/4. So, kung i-shade nato na, dapat naatay tulo ka shaded blocks that represents sa 3/4. Ang 1/4, same wa siya kabot og isa ka whole, but then i-divide nato siya ang whole sa 4 equal part. By the way, una ta mo padayon sa ato ang pag-solve. Mangutana sa ko. Ngano man ang one whole area gi-divide nato 4. Unsaon man nato pagkahibalo nga ang whole area i-divide nato ani nga gidaghanon sa pag-divide. Again, dali ra kaya to ang pamagya na. Tanawon nimo ang fraction, ang denominator sa fraction. Ang denominator sa fraction nagsulti sa tuwa kung kapila na to bahinon ang isa ka whole area. Second, ang kanang iyang numerator mao nay mosulti sa tuwa kung pila ka part ang ato ang gamiton. Pananglitan, balikan nato ang 3/4. Ang 3/4, ang isa ka whole area gi-divide nato into 4 equal part. Tama? Karon nganong nag-shade man tag tulo? Tungod kay ang numerator 3 man siya. So sa to pa, tulo ka part ang nagamit para mabuo ang 3/4. Right? So I hope nga makatabang na sa inyo. Now, again balik ta. Pila ka buok 1/4 sa 3/4? So para mas maklaro nato, i-label nato siya. Yan. Kada boundary atong i-label. So makita nato sa illustration, maihap nato nga naay isa, duha, tulo ka 1/4 nga naa sa 3/4. Sa to pa, 3/4 divided by 1/4 is equal to 3. Okay? Kuha. So let's have another example kay para mas masabtan nato. Example number 2.
1 divided by 1 half is equal to. Okay, 1 whole na gini siya, no? So, magsugod tag isa ka 1 whole area. Kaya naman tayo 1. Now, atong i-divide na siya sa 1 half. Or atong pangitaon kung pila ka book 1 half sa 1 whole. So, again, ang isa ka whole, atong hation o kadua. Butang nato sa ubos. Then, each of the part is 1 half. Para mayab na itong pila ka book 1 half sa 1 whole, atong butangan og label. Now, kung ipunay mo, duha ka buok 1 half. Sa ito pa di ay, ang answer 1 sa 1 divided by 1 half is equal to 2. Okay? Klaro? Isa pa, para mas masabtan pag yun. What if, kung natay 7 half or 7 over 2, i-divide nato sa 5 over 6. Pila kabuok 5 over 6 sa 7 over 2. Okay? So kung nabantayan ninyo, ang 7 over 2 is an improper fraction. Diba? So dito sa itong mga previous nga video, ipakita na ko nga ang improper fraction naa siya equivalent nga mixed fraction. Alright? So meaning to say, kaning 7 over 2, naa ni siya equivalent nga mixed fraction. Pero we will not discuss that anymore karon. Ang ato na lang diriya is atong kanon nga magbuo ta og mga whole number nga na or whole area nga naka-divide equally into 2 parts. Tapos 7 ka buok ang atong kailangan ana. Okay? So, isa ka buo nga whole area or isa ka whole area divided into 2 equal parts. Another one, and another one. Now, ipon na to ang kada 1 half or kada bahin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaning 7, mao ni nagpresent sa tuwang 7 over 2. Buot pasabot, 7 kabuok 1 half. Okay? Klaro? Now, ang 5, 6, aron nakita na to kung pila ka book 5, 6. Remember nga ang atong denominator sa 5, 6 is 6. Sa to pa, ang isa ka whole area, bahinon siya 6 equal parts. Alright? Now, yaman ato na siyang ikumpara kay aron makita nato siya kung pila ka book 5, 6 or 5 over 6 sa 7 over 2. Ingan ang forma niya. Makita ninyo, unom ka buok parts ang 1 whole, no? Gibahin nako 6 equal parts. Then ang gi-shade dihaan nako is 5 ka parts. Kanang 5 ka parts mao nay nagpresent sa 5 over 6. Okay? Ano man? Each of the part is equal to 1 over 6. Sa to pa kung nakay 5 over 6, 5 ka 1 over 6 ang atuang kailangan. Alright? So, i-compare na to. Tungagan lang nato na siya. Para kumbaga, itungod-tungod lang nato. Okay? Tungod na. Yan. Now, to count how many 5 over 6 sa 7 over 2, again, mag-label ta. Nakita nimo nga nakabuo na ta isa ka 5 over 6. However, dito sa part sa whole area nga gi-divide into 2 equal part, naa siya sobra nga isa ka part. Ana? The same sa pikas o sa pikas pag yun. Ayan. Now, report sa last one, lahi ang naitabo sa last one compare sa first 3. Sa first 3, na ay sobra tinag-isa ka part. Diri makita na to nga na ay kulang duha. Nakuwang na hinuon. Okay? So, kasi buhaton na to. Again, ang pinaka-objective na to is magbuo ta og 5 over 6. So, itong buhaton is ibalin na to ang sobra. Yan. Then, another one. Boom. So, nakabuo na tag another 5 over 6.
So kung ipon na to, kung pila ka book 5/6, natay isa, duha, tulo, then the last one, since nakabuo na tag isa ka 5/6, so makonsider na to na as part. So that is ikaupat na siya. So meaning, sa 7/2 divided by 5/6, that is equal to upat ka buok 5/6. Tapos naatay sobra ana nga isa ka part sa 5/6. And ang 5/6 naa sa 5 parts. Sa to pa 1 out of 5 parts. So that is 1/5. So meaning 7/2 divided by 5/6 is equal to 4 1/5. Okay? Kaya kayo, no? Sayon ra kayo. No need na tayo nga mag-solve. All we have to do is to visualize sa ato ang given fraction. Okay? So before mag-end ta sa ato ang video, let me share you the message. Life is a math equation. In order to gain the most, you have to know how to convert the negatives into positives. Murara po na siya, good ugwan. Nagunaw nata. In negative way, nagunaw nata, maglisaw di ko mathematics, di ko kabalo mathematics, di ko kasabot ng mathematics. But, as a mathematics lover or enthusiast sa mathematics, turn that negatives into positive. In what way? Di ko kabalo mathematics, maglisod ko sabot ng mathematics. So, unsay akong buhaton? Through questioning yourself. No? Mangutana kasi mo sarili, unsay imong angay buhaton? So, simple lang kayo imong buhaton. No? Ang buhaton is mag-study, then mag-practice, hantod nga ma-master. Alright? So, I hope nga this video makatabang sa inyo ha. Unya, kung ganahan mo, palihog na lang kung hit sa like and share para daghang tagmatabangan. So, once again, daghang salamat. Bye-bye!